Dula na sa usa ka gatos ang nakalas sa pagkuso-kuso sa bagyong Tino dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Alan, makahatag ka ba sa latest update karon sa lungsod sa Liloan nga mo'y nakatala sa labing daghang nakalas tungod sa maong bagyo? Sa gawas sa mga kabtangan nga gigusbat sa bagyong Tino, mas subo palandungon nga adunay daghang kinabuhi ang nakalas gumikan sa maong katalagman. Naputo sa kaguol ang mga pamilya sa nakalas sa barangay Kotkot, lungsod sa Liloan, diin may abot na sa 35 ka mga tao ang nakalas. Subay kini sa post ni Liloan Mayor Aljo Frasco. Gingog gianon sila sa kusog nga baha, dihang gikusok-kuso sa bagyong Tino ang Sugbo kagahapon sa kadlawon. Ang uban nakalas kasamtangang ipahiluna sa punerarya sa Liloan. Gisaysay sa usa ka inahan ang hitabo nila dihang gikusok-kuso sila sa bagyong Tino hangtod nahanaw ang iyang 5 anyos nga anak nga gianod sa baha. Naduot mi sa gaplod, pagduot ako sa gaplod. Nahayang man na ako ang papa. Sumuna na nawa ako anak, nabuyan. Pagbalik niya sa babaw, pagkatkat sa saging, habili na ako ang anak, wala na nakuha. Ano na? Sa lungsod sa Compostela, 15 usab ang namatay ug ang uban temporaryong gipahiluna atubang ang bahin sa Rural Health Unit. Samtang sa Dakbayan sa Mandawi, niabot na 12 ang nakalas sa bagyong Tino. Naghatod usab kini og dakong danyos. Kasamtang ipasuyupan og tubig kining parking area sa usa ka establishmento diri sa barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Kini nga area daghan pang mga sakyanan ang naapa sa ilawom. Hangtod karon, nangayo usab og tabang ang mga tao sama sa mga driver o konduktor sa usa ka minibus human sa napi sa baha ang moabot sa 200 nila ka mga bus nga dili pa una magamit. Ang Samoa lang nga bisag gamay nga kanang ayuda lang hinabang pa kay kami di mi makapasalig nga makabiyahe mi dayon kay tungod po na sa pagtinabangay pag ayo anang mga sakyanan namo diha malimpyuhan nga makadagan mi. Sa pagkakaroon, adunay 27 ka mga kumpirmadong tao ang nakalas sa lalawigan sa Sugbo. Naglakip kini sa 12 sa Dakbayan sa Sugbo, 7 sa Dakbayan sa Talisay, 6 sa lungsod sa Balamban, 9 sa Danao, ug usa sa lungsod sa Konsolasyon. Nangayo nagtabang si Governor Pamela Baricuatro sa nasudnong kagamahanan alang sa search and rescue operation tungod sa pagtuo nga mas daghan pa ang gianod sa baha sa pagkusok-kuso sa bagyong Tino. Matod sa gobernador, gitagdang mabisita ang presidente karong Biyernes. Nangayo tag reinforcement sa national. Kay max out jud kayo ang ato mga responders karon because of course ang Cebu City sad nanginhanglan sa silang tabang. So we've already talked to Malacanang yesterday regarding sa reinforcement sa ato mga responders. So and we also talked to Secretary Teodoro. So the ILG. So that's why nagpadala sad sila og mga responders from Coast Guard, from AFP, PNP, Philippine Navy. Gitigong usab sa gobernador ang mga stakeholder lakip na ang energy sector, communications o telcos, water utilities ug uban alang sa mas paspas nga mapabalik ang basic services. We want to restore power and water as soon as possible. So muna atong priority karon aside from the ongoing rescue operations. Sa kasamtangang nagpaigayon og inspeksyon si Cebu Governor Baricuatro sa mga dapit nga grabing naapektuhan sa bagyong Tino, unyang ipadayag niini nga posibleng musaka pa ang gidaghanon sa mga nangamatay. Hinungdan nga na siya og tabang gikan sa nasudnong kagamahanan alang sa pagpahigayon og search and rescue and even retrieval operation. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.